Hello guys, madung adlaw natong tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciana. Diyan lagi pang ibot ning mga tangla dyan na paghang danti. Ga. Suga pila-pil punis danti guys. Ga samok-samok ni asa ko magtrabaho na apo na siya. Kay ingani din siya guys na malata din sa kadugad dyan. Walang utruhon dyan sa nimog tanom. Okay. Kadugad dyan malata siya. Sa kadaghan sa tangad guys. Kay amo mga silingan dari ra batig kuha. Kada adlaw guys na mga jug tangad mo nang padaghanan na pagtangad. Nay daghan dari dari namin sila nanguha. To guys oh. Nahapit na po siya nga tumba. Nasulang ng tanawan ni hang iro guys oh. Samok-samok. Oh. Wala siya. Sig-asa ko na Pero di man sa makasuda to sa hang amo manang magli-li sa tabas gate. Kanti oh, tabangi ko oh. Kanti oh. Tabirahari dito oh di Table pipino oh. Daw. Hoy. Kanti. Ano bang kaming ngaw ate? Ang paki na si ate Te. Hilak ka? Hilak ikaw ate. Iya ano ikaw ate? Ito nun ate dumagiti man mag-school. Ha? So naluoy ko ni Dante guys kay ngawon jud na siya ni Crystal. Kay malagi na pinangga ka dun sa Crystal ja. Malagi na magkuha na si Crystal mo. Adto na og dumagiti. Nang kami na lamang duha dani ni Dante mag uy-ukoy. Mana guys, sarang kaluoy ka do mong Dante. Sa ato namang gibus over guys kay saba na pud ang panday dari. Na matan-aw ra po sa kamera. Ko na hang gibuhat kaya nang gitangtang na dihag mga kuan lemongrass kay mura sag mamatay na bitaw sa og kanang kuan. Unja hapong gipud na nag-atis guys kay ang malbiri dari na dara na sag dagat na yung bunga na ati daday na aning bunga na siya Unja kinahanglan man dyan ang malbiri nga nas atbang siya sa init. Jagdag tupod guys na munga pud to daghan kadyo. So na ako dari sa garden sa hang amo. Unja aron daghan na kadyo bunga ang kuan guys kanang bunga ang ijahang dragon fruit. Wala siya na sa duha kani siya kay murag baw bunga ba na siya or buwak. Mo na siya kuan sa dragon fruit. Unja dia po isa ka malbiri di Jag ka ng mga tanglad na gipanghiliran hada gipang tanom na 1 2 3 4 hanto dadto. Mani hanggi buhat guys. Unja gateng kamatis dari nga kuan. Bunga na po di Na nasi bunga kaning kamatis man isa nga Bisaya bitaw na gagmay. Unja lagi mo pug pakapatan dari guys. Kaputan sa kuan. Ja na ako yung mga gipangtanom po dari nga talong. Pati ba tanom diha nga talong guys. Ja kana po si kuan. Tawag ito ang palaya nga bitin. Narari ang mga lugbati di So mo to guys ang gibuhat guys kanang inanan. Jagahang mga cranberry na dari pambutang guys na. So nalimpyo na siya ati dahil kasi ana sang ipamutlan. Na kanang gagmay ra ka sang punuan pero ning bunga guys na gamay ra na siyang punuan na namunga Pero nalagi iban ko nga nagtanom di sila makabunga pero dari ako magtanom dali ra makaisan bunga. Na ning bunga na siya.
Diyan guys, na inanagat na. Namukot. A few moments later. Hello guys, ang atong gi-harvest nga eggplant gahapon. So aton is dizang lutuon karon. So dako jud kanang tabang ni atong mga tanom sa garden kay makalibre rata. So hanin siyang lutuon karon guys nga kanang hana ra ko nga mas lami man siguro siya kay mas lami man pud siya og kanang atsalon, mas lami pud siya tortahon pero ang sinikulong si Christy lagi nagsawa na sila sa torta og atsal kay ako ganahan man pud og atsal. So na ako ibuhaton dani guys sana walang pud ninyo hantod nga mahuman ning video kay murag lami jud ni. So pwede ra jud ninyo i-try ni guys og luto. Kay ngani siya o nipison ra na nimo pag kuan kanang hiwa then mas maajo jud nga ang talong nato kanang tambok nga dagko. So okay ra ni guys kay medyo wa pa pud ni kadyo mo dako ning talong nga kay ara man ni siyang giahat og kuha lagi kay usahay makalimtan na nato og kuha kanang maguwang na. So nipison ra jud nato ni siya og hiwa. So pwede ra jud ninyo nilutuon sa injuhang mga anak para di sila magsawa og sige torta. Diya usahay bag guys kay maggisara man pug kanang hiwa-hiwa o murag adobo. So naghimo pud ko ron og kanang kuan kay naman koy ginaling. Sayang pud atong ginaling sa rep ug di magamit. So aton laman sang buhaton ani guys. So tan-aw lang pud ninyo unsay hang mahimo. Diya guys, kini atong hiniwa nga nigpis kadto nga talong atin isang humuwan sa tubig nga nay asin para di siya mangitom. So nana may libreng panihapon guys gikan sa hang garden. So mag ara ni siyang nahuna-hunaan guys nga luto. Nipis juga dulu guys. Kaya itong butangan ginisa mix gamay. Then ahos. Kaning dahon sa sibuyas. Nya, paminta. So i-mix na. Asin. So asin gamay. So guys, i-mix din nato ni taman nga mahalo na tong tanan nato mga sagol dani. Kay nagturta naman mi guys og talong, so mag-iba naman. Iba namang klaseng luto. So diyan na guys, kanang mas maajo jud og atong tawo nga tambok kanang dagko ba. So okay na siya guys kay malagi na lagi karon sang garden maka libre ra ta og utan kay mahal jud ka ng mga utanon. So naghugas ba ako kamot guys kanang kay ato naman ning kamuton kay rong madali ta. Kay mosadyo ta og panihapon kay murag ngit-ngit ag panahon. So ingana ra sa guys, puston ra na sa nimo. Naghuman nimo putos dani guys, imo na sang butangan og harina. So ni kung nagready na sa og harina, hinga nagporma siya na.
So butang ra mo sa harina para magpilit na siya. So diyan na guys, na lingin na nato ning atihang talong nga gibutangan nato og ginaling. So naay gi-ready ni Nicole nga harina. So ato ra na sa nga na harina guys na. Di naghumanda ni na ato na sang iprito. So tanawa lang po niyon siya guys, ug maluto na ni. Kaya haning patilawan nila. First time po di sila nakatilaw daning hanggi asimbol nga sudaan para di lagi sila magsawa. Mas maadyo man jud guys nga maghimutag mga sudaan nga nang di magsawa di atang mga anak. So manihang nahanahan guys kay sayang pud nga mahang ginaling nga sarip nga wa magamit. So nakanahana lang pud dani nga ang inganingon. So nakakita pud ko dani guys sa reels ba. So aha pong gi-try. So try po din jud guys kay wa man mawa og mo try tag sa mga luto nga magustuhan sa atong anak. So guys kani may gamiton guys kay murag hawm si ja na kani ang gamiton kay hawm si ja. So dira guys ato nang ibutang ni mantika, kinahanglan daghan tag mantika guys kay arong mo kanang malunod jud og tama ng atong pinirito para maluto jud si ja. So ato naman isang huwaton nga mo init na. Ina guys murag nagbuka-buka ni atong mantika. So lami ka ni siya guys kay gikan sa garden. Kay magsawa na po sila guys sa sige og torta. So atong himuon nga mapalami ang atong sudan. So guys atong huwaton siya nga brown. Yan sa forma oh. Mas lami pa ni sa bula-bula. So, mas nice jud sa og kuan. Kanang daghan dako pa sa nga talong. So na natay first batch nga pinirito. Yan na guys, nakaluto na jud ta og talong. Talong nga gi-roll. So amo nang suwaya na magkaon guys og unsay lami. Hello guys, kanang manihapon ni og sa kay basa di ko kay ipadingat ko. Manihapon ni sa guys kay kuan magkay lang panahon ja. Di manihapon man jud ni og sa og ngani ang panahon kay sinaway. Ikaw guys kanang naluto na kahang giluto nga talong gikan sa garden. So patilawan lang duha kay sawa na lagi sila sa kuan kanang torta katong ginisa. Ja kompleto mi karon guys kay muli na mamingaw na mi dari og kuan guys kanang Juanes Cristel kay ito na magiti ito na eskwela na. So mamingaw na jud ko dari guys maghilak na siguro ko kada gabi. Ja salamat sa mga pagkaon day nga among pinagsaluhan karon guys. Salamat sa grasya nga gihatag sa Ginoo. Amen. So tidawi ang pagkaon. Ako guys, gilamian dyan ko. Kasi nagkinamot ka ko. Kinamot ko ba? Ang sasawam. Itong limonsito. Ang sasawa naman guys, limonsito. So may lasa. Mas nagbula-bula. So pwede ra dyan mo maghimog ingani. Sa katalog pila karon. Kuan ani patrali sa ka kuan
Patran ni saka ni padua ko ng cellphone ko. Patran ni sa kakuan guys na padua kay atong tanaw ni jahang unod. Ang unod na ni guys kuan. Ginaling ha. Dumi kan. Hindi sa may lasa na kani. Basta gue susawang naman. Medyo na mo maghimo yan ni guys kay masawa yung anak sige turan dya. Nala po kayo idugang sa putahe guys pag maninda ko. Nala po kayo ikadugang nga putahe kay sa bula-bula nga yung maligja. So mangingato ta ka ng ig at saka eggplant nga giroll sa kuhaan ka ng ginaling. Di ba? Ito, ginaling. Ano? Ano isa? Basta magkugi lang tao pananim. Makalibre dito ta. Kaya nga pananim. Sunod adlaw guys, naala po yung maan ni. Kaya naala po yung sunod. Mahal. Okay. Pakalami pa. Pwede na pang maligya. Pwede na po sa kanyang lalanan. Sudan pwede na. Crispy ka doon sa guys. Pwede na bisa buhay sa usapan gali. Sa dumi na yung hapon kay huwag na ibagyo na siguro nangit-ngit na panahon. Tawag mga bata pa kay tirahan. Wala man dyan soroy. Nadapli na ganang eggplant tayo. Hindi guys, Crystal, nagawat kami sa dahang mupos ang nurso o schedule niya sa paghatod sa iyang requirements. Kabawig tulong. Yung pake nyo sila guys. Wala kunitan ako yung pake kay maghilak ako. Ngawon ko kay siyempre ako ba dyan ng kada gabi liligo ng kwarto. Puro ko matug, mulili ko sa kwarto. Baka mata ko mulili pa dyan ko kay hapang hilamon na hapang habuwan. Ginawa pa ba? Dili ang hilamon guys, ang hilamon po na ya. Nga na jud ko sa unas gamay pala sila hantod karon. Nga na jud ko kanang ang hilamon kanang naanad mo ko sa unas gamay pa nga kanang paghilantan sila dito ko matug kay masira kog hilam. Hindi makamata ko. Nabangon ko niya mo ato ko sa kwarto maramo maghabaw ni Jawa sa habaw. Habu. Jawa na sa lumagiti guys. Jawa na rin. Kiran. Pero ako sa dito. Katunggob. Hindi guys, mag-impake pala sa kayo isang sidanan mga guys ano nga kuan niya. Isunod niya si Ili. Ikubag. Mga sandubag. Sandubag. Sandubag sa gaysano. Ano nga, bata mo. Rusty, kaon ka? Ha? Rusty. Dali. Ano naman kang? Yeah, guys, nas Rusty dahil sa katlawon. Bana, kuan man siya.